Gihangyo sa mga opisyales sa Subo ngadto sa Civil Aeronautics Board kung CAB nga libkaso na ang 300 nga limit sa pagdawat sa mga moabot nga pasahero nga mga overseas Filipino workers kun OFWs o returning overseas Filipinos kun ROFs sa Mactan Cebu International Airport kun MCIA. Kini tungod kay aduna nay kapasidad ang mga hotels dinhi sa Subo nga modawat sa mga OFWs o ROFs nga moistar sulod lang sa tulo ka adlaw samtang naghuwat sa ilang swab test result. Kini tungod sa bag-ong guidelines nga sundon dinhi sa Subo nga iswab dayon ang mga pasahero nga moabot ug buhian dayon sa mga hotels inigawas sa negative result sa RT-PCR test. Ang kadtong mga taga Subo tugutan pag-uli nga walay pangayoon nga requirements. Samtang kadtong dili taga Subo, i-turn over ngadto sa ilang mga local government units nga ulian. Kahinumduman nga niadtong Mayo 13, mipatawag og emergency meeting si Gobernador Gwen Garcia kauban ang lain-laing ahensya sa gobyerno human siya nakadawat og taho nga sirhan og duha ka adlaw ang MCIA kay wala nay igong mga hotel rooms nga maistaran sa mga bot. Tungod usab kini sa gilatid nga limit sa CAB nga 300 lang ka pasahero ang tugutan nga ni sa Subo. Gumikan sa guidelines sa National IATF nga i-quarantine ang OFWs ug ROFs sulod sa 10 ka adlaw ug ayhan na iswab sa ikapitong adlaw ug maghuwat sa resulta nga mogawas sa ikanapulong adlaw. We understand that a few days ago this was the prudent thing to do, especially since we were running out of rooms. A policy is passed in Manila, but I am just rather concerned that nobody did the math. That if you were to keep so many passengers for 10 days in the hotel rooms, we would eventually run out of rooms. Mipatawag na usab ang gobernador og laing emergency meeting kaniadtong Lunes, Mayo 17, aron hingpit ng sulbaron ang maong krisis sa kakuwang sa hotel rooms. Gawas sa pagpatuman sa swab upon arrival policy sa mga moabot sa MCIA, kadto mga unang nangabot, iswab na dayon sila karon og paulion na kung negative ang ilang swab test result. Tungod niini, mabakantihan na ang ubang hotel rooms ug mamahimo ng magamit sa umaabot nga ROFs ug OFWs. Busa, gihangyo ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga libkaso na ang limit sa pagdawat sa mga pasahero sa MCIA. You see, there is a very much shorter turnover which would free up more rooms available, meaning this would give our airport the capacity to receive more passengers. Sa taho ni Department of Tourism Region 7 Director Shalimar Tamano nga niadtong Lunes, Mayo 17, aduna nay nabakantihan nga dulan 600 ka hotel rooms. Nagdugang pa sila og laing 200 ka hotel rooms nga mahimong istara. Until such time that we realize when we have another meeting that we can accept more. So we accept as we increase our number of rooms. Samtang sa maong meeting si Carmelo Arcilia, ang Executive Director sa CAB, misanong sa hangyo sa gobernador. Misuwat na sab si Garcia, gisuportaan sa uban pang opisyales ngadto sa buhatan sa CAB aron formal nga malibkas ang limit ug bawion ang CAB advisory kay aduna nay igong kapasidad ang mga hotels dinhi sa Subo sa pagdawat sa mga pasahero. We earnestly request that the 300 passenger limitation be lifted. First of all, to help our airline industry that is really in bad shape right now and they need more flights. To help our airport that has been really in the doldrums because there has been no activity in the airport practically. But more so, to help our OFWs and ROFs that would want to come home but are now scrambling for seats, for seat availability because of the 300 passenger limitation. Ang mga opisyales sa Hotel and Restaurant Association of Cebu kun HRAC misanong sa polisiya nga gikasabutan nga kinahanglan buhian gayon nila ang transient passengers human sa tulo ka adlaw aron makasulod na usab dayon ang ubang pasahero nga moabot. Paula Mendoza, Balita sa Subo.